ako Ginoo nagahanduraw ug nangandoy ako sa kalinaw. Hugasi ang akong mga mata aron mahanduray ang kalinaw. Lamdagi ang akong salabutan aron masabtan ang kalinaw. Tandugang akong kasing-kasing aron mahandom ang kalinaw. Hinluoy ang akong panumduman aron manimbasog nga makab-ot ang kalinaw. Ang kalinaw nga nakatubod sa imong gugma ug kaluoy. O Ginoo, aga ka ako nga mulahutay pagpadayon sa gihandom nga kalinaw. Sibo sa imong kabubuton ug panig-ingnan. Nakadaiya ang imong mga pamaagi ug pagpadayag sa imong kaugalingon ug gugma sa katawhan. Apan matinud-anon ka og walay pag-usab sa kanunay, nakigdialogo ka sa tanan, gialima o gipangga mo ang tanan. Himuha ko Ginoo nga timaan sa imong kalinaw, magpuyog sa kakinabuhi nga makanunayong nakigdialogo kanimo. Og sa kanunay magtinguha sa imong presensya, diha sa pakigdialogo sa akong kaugalingon, aron mapadayag pag-usab ang kahulugan sa akong kinabuhi. Diha sa pakigsaduyog sa uban, aron sa hiniusa ang paglihok sa kaanyagan alang sa tanan. Ug diha sa pag-atiman sa mga minugna, aron maamumahan ang kalibutan. Hatagi ako o Ginoo sa kadasig sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagdialogo, taliwala sa pagbulag-bulag ug mga pagsumpakihay, aron mapalambo ang kalinaw diha sa tanang katawhan.